Ang oras minasan 6:22. Bawat ang mata minasan. Maligo, maligo, magluto, magandam sa balon. Human tagligo minasan, ready ta mulakaw. Okay na ang bag. Una na ko pare. Ang oras 7:35 sa buntag. Mao ni magikan ta. Sil, di sa sil. Ligo pa si sil. So pare. Ladi. Puta. So naabot na ta sa station. Wala pa'y bus. Ituwan na itong hulaton. Tulo ni siya ka ba? 61, 63, 65. Kaning yelo, Sabado ni siya nga schedule na raw. Kani, Domingo hantod Biyernes na schedule ka ng puti. Abot yung bus, on time kayo. Larga na. Larga na. On time yun. Ay, arigatou gozaimasu. Abot na ta, minasan. Murag sayo ta na abot kay Sabado manguduron. I-check na tong oras. 8:20 ta na abot sa Kumaki Station. Ato na po na ako akong bike. Narito naka-park akong bike ko. Kung doon. Meron akong bike minasan. Si Slider. Muna yung purma minasan. Bugat man eh. Butang gusto bangan. Ang ilang mga design din minasan sa mga bike ay lock ko. Mabre sa iya. Sa una minasan, dito ko nag-aagi oh, by street. Ang akong lakaw minasan, murag liter L ba? Murag na pa liter L. Karon mo, islant na lang ko diri, muliko ko disto oh. Kay swito naman ta, karon duol ba? Shortcut tirada. Mo ni siya minasan oh, isa sa sugar maple or maple trees. Upaw ni siya pag abot na mo diri. Kay pag sugod sa summer pa, nya nanubo nagsanga-sanga na pud siya. Siguro pag abot na pud ni sa atom na pud or pole, makuha na pud ni siya, pamutlo na pud siguro ni mga sangha ni. Mo palangga kay lamin na sa naka-reserve jud oh. Tanan nay tukod angat bang kay family bar and restaurant. Mahal kay pinakurat dira ako ni palit 800 yen. Mga pool diri jud ta moagi sa bicycle lane. Abot na ko. Abot na kuminasan. Duty na. Naabot tag mga 8:50. Alas 9 akong duty. Hay. Sayo to na human minasan, Chukarita. Hay, mauna ni paulit ako. Ang oras mga alas 6 siguro.
Mag-bike na pug ko. Magilis ako t-shirt ng itom. Katong gilakaw na ko ganyan ng buntag, mao gyapon to akong lakaw karong pag-uli. Salamat kay minasan. Ang oras minasan 6:30. Abot tag Maki station. Ay. Parking na mga bike. Dito tag Bakanti. Atora. Bakanti. Parking na akong bike diha. Gibike na ako gikan sa gijutihan ako. Mga 20 minutes siguro. Wagi tag wagi tas taas. Madlok lang mutabok do sa ubos. Kaya basig madakpan ko daw multa. Lisod na. Padulong ta sa bus station. Ang oras minasan 6:30. Tama-tama yun na naibas. Sakay ta. Diyan ang pliti minasan. Naman tayo card. Dagan ko. Karing card minasan. Good for 1 month ni. Kuan ni 15,860 ang bayron na ni per month. Pagbiyahe tag mga 35 minutes siguro padulong sa Iwakura. Oh, ilarga na mo nang nagdagan ko. Ay. Ito ko sa imas. Ito ko sa imas. Ay. Mga alas city gitu nabot, alas city G siguro. Baktas kog mga mga 15 minutes siguro paulig balay. Nasayo-sayo lang kog gawas bagay usahay mo dalas sunod ko mabot kung dugay ko magagawas akong jutihan. Alas 6 akong out, usahay makagawas kog 6:30, usahay 6:15 magbike pa. Alas City G's minasan alas City 15 nata sa flyover sa Kuan Iwakura. Muni siyang overview sa Iwakura City. Naog na ta. Abot na ko minasan. Nanong balay. Kana. Murag dusan danas na inamuyo sa taas upat ra nakabuk nakadivide na nagupat ka nagpuyo. Si Ladi. Hey. Ang buhi ni. Maramong mailbags. Bike sa kong parigador. Bulay og. Tadaima! Akong pari luto. Panihapon ako may nagaluto og buntag. Rilo. Oh. Sa to pa niabot ko mga 7:20 to 7:20 say maabot ko alas 8. Basta dugay ko magagawas dito. Salamat kay minasan mo na akong karadlaw nga lakaw. Buntag ako'y luto.
Kay doon naman ng iya. Kaya bulay og no. Mo'y liluto. Nako paguli. Ay, salamat kay minasan. Ang oras minasan alas 11:35 Mama na maka-presyo si Mama. siguro. Napaka-report si Musucho. Report mo. Human ako report oy, buang ka. Mutog na ko niyo una. Mutog na ko lag una kaysa yung mga sulat.